ug misamot akong kakulba kay natangtang ang lapalapa sa akong sapatos. And the winner goes to the best social media influencer of the year, Suroy Suroy of Janelle Queso. Congratulations to the winners of Best Social Media Influencer of the Year. Yo, what's up mga sir? Karon di ay naata sa Frosty Bites kay mag-atenta sa Iligan Business Awards 2023. Ug isa ta sa mga nominees sa the Best Social Media Influencer of the Year 2023. Medyo kulbaan pud ko ani kay first time na ako ma-nominate ug maka-attend og awarding sama ani. Ug misamot akong kakulba kay natangtang ang lapalapa sa akong sapatos. Diyos ko Lord, apan dili ta pahalata nga naulaw ug nakulbaan ta. Kay the show must go on. Ug maybe sign na ni siya nga ako ang mapilian sa the Best Social Media Influencer of the Year 2023. Grabe nga experience. Panlaban lang jud ta ani kay ana man jud ang kinabuhi. Naatay mga unexpected na pagsulay. And depende na sa tuwa kung unsaon na to pag-adjust. Mao akong gitangtang ang lapalapa sa isa pod ka sapatos para balance ang akong paglakaw kay akong nabantayan mura kog kiyang-kiyang kung maglakaw. Taod-taod gitawag na ang mga nominees sa the Best Social Media Influencer of the Year 2023. Congrats di ay sa akong mga kauban na si Sir Anthony Kimpang sa Salo-Salo Charity o si GC Daniel sa Laagan sa Iligan. Pag human nila, sumauni mi paso og midawata sa award na walay napalapa ang atong sapatos. Thank you so much mga sir sa inyong solid na suporta kay kung wala mo, dili nato ni makuha ang award. And thank you pud kaayo sa LGU Iligan and Iligan Business Awards. Diri na lang takutog mga sir. Kita-kits na po tayo sa ating next video. Amping mo permi and God bless. Mr. Jules Bernie Natin yung Padilla, kauban. Dr. Darwin Manubag, from the City Vice Mayor, the 18th Council, according to the following sequence for the procession of March. Ang first na pupaso or walk on the aisle should be the EMB Members 2023.